So hi guys, no, kasi karon kay magulat ang Slenderman na the skull. So okay. So guys, nakaroon kay magklase ta karon kay atong lesson karon kay all of Slenderina. Slenderina daw guys kay isa daw siya ka transgender na. Yawa! Oh my gosh! Hoy! Kasi na ko kung kinabawasan akong life, tsaka na ko Slenderina ha. Di ayos nagpakita. Hinahinay lang taday kay magawas tumurag tala masagpaan ko toron. Oh my god! Awa! Bisit ka day. Tsaka ka siya mapakita siya nagkumambaba kay siya. Wait lang na K. Guys, na K. Wala K ma'am. Oh my god! Kiwalo. Ala, version ka day. Yawa ka day. Bisit. Wagas. Hala, syakan na day! Anong gyatay day oh? Hoy, syakan na kung sa makadira! Libak ka! Kung ano ba tinibay na? Wala diri ani. Ito. Ara di ay, ara. Tara ng tsaka, let's say. Oh. So, unlock na to sa taas, no? Kaya magpakulat pa rin Erseta ni. Erseta ka, ha? Lang. Since na-unlock ng kuon. Unlock ng taas, guys. Kani ba to? Okay, na-unlock na siya. Ay, sama ni guys. Saan ni siya? Dayon, mag-unsa man ko dire. Ihatag ang kuan. Ay, Slenderina, sa dire ihatag. Ay, okay. Ara di ay. Okay, time to leave this. Okay. Pero tsaka lagi ni oy. Okay, kay ibot. Tsaka yawa. Reset. Okay. Hala, yawa, natagak ko. Reset.